matod pa'y discrepancy o kakulang sa 2025 national budget, human na diskubre nga dunay mga blanko sa gipirmahang Bicameral Conference Committee report. Tungod ini sumala ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, invalid among budget ug kinahanglang ma-recall. Samtang Malacañang gitawag kini nga fake news. Ani ang report ni Argil Relator. May nakita akong maraming kulang sa BICAM report. Yung Bicameral Conference Committee report, pinirmahan kahit may mga nakikita tayong blanco. Kini ang gibulgar ni kanhi Committee on Appropriations Chair o Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab ato sa pagtambong niya sa special episode sa podcast kung asa present sab si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Gibutyag nga depektibo ang budget nga pirmado sa mga magbabalaod. Dinhi na giisa-isa ang mga page nga dunay blanco sa maong Bicameral Conference Committee report. Diin dunay mga walay nakalatid nga kantidad sa alokasyon sa programa o proyekto sa ahensya sa gobyerno. Ang ubang blanco kay alang sa iilis nga laing kantidad apan wala gibutang kung pila. Apan duna matud pay kantidad pag-abot na sa General Appropriations Act of 2025. Kadaghanan ni ini mao ang sa Department of Agriculture ug ang Programmed Appropriations. After the acronym NIA, delete the amount in figures 74 billion 570 million 743,000 and replace with blank. Sa parayong pagsukit-sukit, doon na pa'y nakita nga laing discrepancy. Sa page SP11 of the BICAM report, it says that the Agricultural and Fisheries Modernization Program of 146 billion 335 million 937,000. Klaro yun sa BICAM report. However, pagdating sa GAA, General Appropriations Act, ang lumabas na figure is only 126 billion 728 million 221,000. Ang ibig sabihin, merong discrepancy. Sa kabahin ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, invalid ang budget. Dili matud pa mamahimong mapasa ang usa ka balaod nga dunay mga blanco. Pagka ganon, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not a valid legislation. But you do not leave any item there because itong pera ito blanco to be filled up later on. That is not allowed by law. Abiso sa kanhi Pangulo sa Kongreso. Mali ho yan. It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and demanded explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganon kablangko. Kung sino yung gumagawa ng ganon. Pwede bang sabihin ko sa inyo na do not the people of the Philippines. Magkagulo tayo. Apan sa statement nga gipagawas ni Executive Secretary Lucas Bersamin, gihimakak niini o gitawag nga fake news ang alegasyon kalabot sa giingong discrepancy sa budget. Matud niya, ang kada pahina sa 2025 national budget gi-review pag-ayo sa Kongreso o sa Department of Budget and Management. Una gipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos niadtong Disyembre sa miaging tuig. Makita matud pa sa publiko ang dokumento pinaagi sa website sa DBM ug wala say programa, aktibidad o proyekto nga gibiyaang blanco ang budget. Ginakuhaan pa og pahayag ang Kongreso ug Senado kalabot niini. Samtang ni alma si PBBM sa mga aligasyon. He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without with a blank. He's lying. He's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA
nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. Ako si Orgil Relator. 1. Mindanao.